Maayong adlaw sa tanan. Sa pagtikyop na sa adlaw nga mabusilak, ang akong mga mata usab gusto na mo piyong gikan sa kakatulog. Ang akong lawas buot na mo pahuway uban sa panahon nga mabugnawon, kay kadtong higayuna miabot na ang kagabihon. Ugay dili man mauyom-uyom ang kalangitan, didto ako muhigda sa Bermudahan na among nataran. Sa dihang gitikyop ko na ang akong mga mata, kalit na hiabot ka og sa paghigda kanako mitupad ka. Pagkaanindot sa akong pagkatulog ni adtong mambugnaw nga kagabihon. Kay ikaw pinangga mipauraray man sa akong mga bukton. Pagkaanindot simhuton sa buhok mong sa kahumot nagngalimyon. Nga ang kaalimyon manhut-suhot sa kasing-kasing ug magadiktar nga panggaon ka hangtod sa kamatayon. Og sa pipila ka gutlo mitutok kanako uban sa pahiyo mong madanihon. Pagtutok nga nagpagamay nga ikaw magpaangkon. Ang akong kasing-kasing ug huna-huna miuyon kanimo pinangga. Ug gibati ko dayon ang tumang kahinam ug kalipay nga way sama. Sa ubos ni adtong mahayag ug matahom nga bulan, ang matam-ison mo mga ngabil akong gihagkan. Gisukad ko kanimo ang akong pagkaako ug gihungit mo usab kanako ang tanan. Ug sa kapunaw-punawan sa kalangitan ang katam-is sa atong panaghigugmaay atong gisaw-an. Daw sa dili ako makatuo nga nahatagan og katumanan ang kanhi kong damgo. Dili ko matukib ang kalipay nga matagamtaman ko. Nga ang kanhi kong imahinasyon sa tinuray ako nang naangkon ug ang bugtong makabuwag maulamang ang kamatayon. Human sa makalingaw natong panaghaguay sa kalipay, nangaluya kita og namahulay. Ug sa atong kakapoy kita nahinanok sa pagkatulog. Bawon ang maanhindot nga nahitabo nga kanato makapabusog. Sa sobra nato kahinanok wala kita makabantay sa panahon. Mitabo naman di ay ang naglagitom nga mga dagom. Ug sa wala madugay kini mibundak sa atong kalawasan, kanako nakapaghimata og napakakura. Sa akong pagmata misugat kanako ang kahayag ug ang biglisiw sa haring adlaw. Gipangita ako dayon ang makusog nga ulan nga kanako nakapapukaw. Gipangita ko pagayod ikaw. Gikahibulungan ko og taman kung nganong sa akong pakigmata ang tanan nahanaw. Gikasubo ko kaayo ang nahitabo. Kung nganong sa akong pagmatag gibiyaan mo ako. Ug unya gihunahuna og hinuktukan ko. Ang tanan usa lamang di ay kadamgo. Usa ka damgo nga sa pagkikatulog nakapahinanok kanako. Usa ka damgo nga nakapalimbahot sa balahibo. Apan dili matutngan nga kalipay. That's all. Usa lamang di ay kadamgo o diva. Kamo man na nagdamgo pag mata na mo guys. Kay damgo ra ang tanan. Bye!